our videos today guys, magluto tag hipon guys. Isuha og panihapon. O di ka akong lamas hipon. Akong butang og siling espada guys aron hanghang. Nay iba, nay kamatis, umbay, ahos. Karon ato na ning Leonard. Luto na tong hipon guys, ready to eat na na guys oh. Nya si madam na gisabak sa iyang papa kay mga ona. Kay may makagunit pa. Oh, pahimutang na ta kay mukaon na tag hipon. O di ba? Napadyoy mangga atong i-partner ang mangga. Lami kay ni sa mangga guys, ang hipon. Among sudan hipon o ginununan. Oh. Diba, dali-dali tagpanit og mangga kay naglaway na kung naghuna-huna aning mangga kay naihipon bagong loto. Ya dili lang siya crispy, lami ta tog crispy ba kanang inagpaak crunchy kayo. Lami kay pare sa hipon basta crunchy. O di ba guys, atong dali-dalion guys kay naglaway na jud kung naghuna-huna sa hipon ug ang mangga. O di ba? Oh, ato day yung tilawan, ato day yung kuanan, sugdan, oh. Kalami sa mangga with hipon. Mga unta guys, mangga guys. Oh, si madam, oh. Maniho lang guys, madam. Kalami sa mangga. Ako dyan yung gidumtan ng mangga, ato ning kuanon ron, paitan tanig kaon ng mangga. Di kita mangagdaan eh. Okay. Namungot ko kaon na ning mangga ron guys. Oh, di ba? Lami kaayo. Si Gina na oh, gikuan niya si gikuan niya madam kay naglisod si Junior kaon kay na bata gisabak. Mao nang gigunitan sang G. Pay tagka og mangga. Charo. Mura ni akong panihapon ron mangga og hipon. Kay lami kaayo ang mangga ba. Wa ka gwanta o naibog siya. Ngayo jud siya. Nya kuan man pud ning manggaha guys kanang katsila. Lami kay kilaw ba parisag hipon. Timing kayo na mangga niya naa pa jud kuan kanang hipon. Akong giluto ang hipon kay lami ang sanang hipon isud-an ba labi na kanang wa tay mahimo. Kuoton. Murag ako ra jud muhurot aning mangga ron guys ba. Digid mangagdag lain. Madam, Manas Bernadette siya na gunit sa bata kay. Pero buyag kay nang among madam. Bugat kistanan. Lami kay hipon guys. Pait good nets. Gamay na lagong hipon. Ako na lagi nakahurot aning hipon. Hipon ug ang mangga ba? Walang hibaw ing mangga oh. Layson lane habilin. Di ba guys? Lami kayong hipon ug mangga. Wagid gagawan ta si Kuan Junior ang ayo ning kaon jud siya.
Kay lami sa dang mangga tamis-tamis. Sige pag yun. Dugang pa jud hipon. Lami man sa kayong hipon good kay kanang naay luto kay ba. Lami kay partner sa mangga guys. Dako kay tagkaon aning hipon ba. Di man unta ko manghatag niya, mangayo man sang usa. Naibog siya nako. Ug maura na guys. Thank you for watching. Salamat sa akong mga solid followers. Sa mga active guys tanan. Salamat. Thank you for watching. See you next video guys. I love you more.